Kaso ang irisbak ni Cebu City Police Office Director Colonel Rina Garma batok sa kapoyo ni Eddie Basiliote kinsa may pasangil nga gihulga sila sa umong opisyal kung ipadayon nilang pagkihab batok sa mga pulis nga nabigit niya itong pagpangulata sa mga drug suspect. Ano ang report? Bakit ko sabihin? Di gawin ko di ba? Pangalawa, what will I gain from telling or threatening them kung gagawin ko yan? And third is, I will not stoop down sa level nila. Kini ang pamahayag ni Colonel Rowena Garma kinsa mihimakak sa pasangil sa kapoyo ni Eddie Basiliote nga gihulga silang patyon kung ipadayon ang kaso base usab kuno sa gitug-an ni Eddie Basiliote dihang bibisita kini sa prisuhan. Mato ni Colonel Garma nga hearsay lang ug walay kamatuoran ang pasangil sa maong kapuyo. Gihulagway sa opisyal nga dili lang kini atake personal bato kaniya kun dili apil na sa PNP organization. Busa pasakaan niya og kaso ang kapuyo ni Basiliote. I will stop na yung pananahimik namin. I saw the interview kanina pinakita sa akin, and the woman was covering her face because she claimed that she's scared. Okay. Now, siguraduhin niya, ma-prove niya ang allegation niya sa akin because I will be filing a case against her na. Okay? What's a specific case mo? I'm thinking of maybe cyber libel, but other offenses under the revised penal code pinag-aaralan ko kasi gusto ko airtight. Yung may laban ako. Not just for the sake of harassing her and I'll be filing a case. No, I will not do that. Saywar sa iya, pamatyan ko numi, hasta kong mga anak. Hasta mga igagaw sa ko akong bana. Kung unsa man. Pamatyan ko numi tanan. Kay Ug magawas ko no kanang ug dili nila ipadilit ang mga video ug padayon ko no namo ang kaso. Milabtik usab si Garma sa giingong nagpaluyo sa mga atake batok sa mga pulis pinaagi sa social media nga atubangon sila imbis mo dangop sa social media aron pakauwawan ang institusyon. Matud pa, tinalawan ko no ang paggamit sa social media imbis atubangon sila. Wa hinoon niyangan likin sa mga opisyal sa dakbayan. Sino ang nag-post? Sino yung nagsasabing na a-identify niya pumunta sa akin? Let's make that information evidence. Then padayon na itong kaso, administrative criminal, natay enough evidence. Yun lang naman hiningi ko. Samtang girikol na sa Cebu City Police Office ang mga pulis nga gilambigit sa kontrobersyal nga video isip kabahin sa ilang gihimong investigasyon. Gihulat gihapon ni Garma kung kinsa ang makasumitil sa kumplitong CCTV footage aron matino ang kinatibuk-ang panghitabo. Kauban si John Sulon, ako si Alan Domingo, Balitang Bisdak.